Kalangkuban sa batakang pagtuon sa Biblia. Ang pagkawalay alamag sa balang kasulatan, mao ang pagkawalay alamag mahitugon ni Kristo. Mao kini ang mga pulong ni San Jeronimo. Human sa Konsilyo Vaticano II o sa PCP II, giduso sa simbahan ang pagbasa sa Biblia. Daghang mga edisyon ang gipa-imprinta sa madagkong pinulungan sa atong nasod ug giapod-apod ngadto sa makatawhan aron ang kadaghanan kung dili ang tanan adunay susamang kahigayunan sa pagbasa sa balaang kasulatan. Apan unsa may kapuslanan sa paggunit sa Biblia kung dili kita mahibulo og mupakli niini. Aging pagtubag niining kinahanglanon sa atong mga katilingban, namugna ang daghang mga pamaagi ug ang mga material nga nakatabang sa atong mga lumilihok sa atong mga Kristohanong katilingban sa pagsabot sa Biblia. Kami usab naghukom nga mao kini ang tukmang panahon kon kairos sa pagtampo aron ang Biblia masinati sa tanan mga maayong balita. Nakaamgo usab kami nga adunay lain-laing pamaagi sa pagsinati og pagtuon sa Biblia. Busa wala kami mangita og talagsaon o kinaugalingong paagi, kundi among gitan-aw ang kahimtang sa atong mga gagmayng Kristohanong katilingban kon JKK aron haom kining material sa ilang kinabuhi. Og diha mogawas ang pinakaunang tumong niining batakang pagtuon sa Biblia, nga mao ang pagpalig-on sa mga Kristohanong katilingban pinaagi sa makanunayong pagbasa, pagpamalandong, pagtuon, pag-inambitay o pagpuyo sa pulong sa Dios. Aron makabot ang maong tinguha, gipaningkamutan nga ang kinatibuk ang kalihukan sa batakang pagtuon sa Biblia o BPB maghupot nining mosunod. Una, katilingbanong pagsinati sa Biblia. Tungod kay ang Biblia bunga sa makasinatian sa katawhan sa Dios, masabtan nato kini og mabati nga pulong sa Dios kung kini basahon og pamalandungan isip Kristohanong katilingban. Ikaduha, ang Biblia pulong sa Dios. Tun-an nato ang Biblia sa iyang pagkalibro aron matabangan kita sa pagkakaplag sa buhing pulong sa Dios nga mo'y lamdag o giya sa atong pagpanaw sa kinabuhi. Ikatulo, ginamit ang lain-laing pamaagi, panday, buhat, gikan sa atong mga kasinatian sa pagtuo, ang pag-inambitay sa atong kasamtangang kahimtang, ubos sa lamdag sa balang kasulatan, ang pagtuki sa kinabuhi o panaw sa atong mga katilingban aron madasig ang tanan. Ang ikaapat, malangkubong pagsinati sa Biblia. Kining BPB, gipresentar sa 7 kaang-ang aron masinati nato ang Biblia nga proseso, pagpanaw sa katawhan sa Dios, sa ilang paghimamat sa Dios o sa pagtuman sa iyang kabubuton. Ang hanay sa mga ang-ang mao ang mosunod. Una, ang pasiuna sa Biblia, nagtuki sa mabatakang pagtulunan alang sa paghimamat o pagpakli sa balaang kasulatan. Ikaduha, ang kasaysayan sa kaluwasan sa daang kasabutan, pagkutlo o pagtulunan gikan sa makasinatian sa piniling katawhan sa Dios, ang Israel, sa ilang pagpanaw nining kasaysayan uban sa Dios. Ang ikatulo, ang kasaysayan sa kaluwasan sa bag-ong kasabutan, pagpalaom sa atong pagtuo kang Hesukristo nga Mesiyas o Ginoo nato pinagi sa pagtuon sa makasinatian sa unang mga Kristiyanos. Ang ikaapat, ang pagpanaw sa unang mga gagmayng Kristohanong katilingban, pagkutlo o pagtulunan gikan sa mga Kristohanong katilingban sa sinugdan sa simbahan diha sa ilang pagsangyaw o pagsaksi kang Hesukristo. Ang ikalima, ang mga Ebanghelyo, pagsinati sa mayong balita ni Hesukristo nga mo'y uno dining 4 ka basahon. Ang ikaunom, ang mga sulat sa mga apostolis, pagkakaplag sa katuyuan ni ini mga basahon aron makutlo usab nato ang mga pagtulunan sa mga apostolis. Og ang ikapito, ang libro sa ang gipadayag, pagtuon nining talagsaong libruha aron makuha nato ang mensahe alang sa atong mga katilingban. Gilangkuban sa matag ang sa BPB ang ubay-ubay nga mga elemento sa bibliodrama nga makapatandog sa tibok galamhan sa pagkatao sa pagsinati sa Biblia og ingon man usab ang mga pamaagi sa pag-inambitay sa pulong sa Dios. Ang kinatibok ang dagan sa BPB
gilauman nga makaaghat sa matag usa og sa makatilingban sa pagbag-og pagpuyo sa pulong sa Dios, taliwala sa mapadayunong pagpanaw sa pagmugna sa gingharian sa Dios. Magalakaon ta kita nga matinud-anon nga mga sumusunod ni Kristo diha sa grasya sa pakig-uban sa Dios sa kasaysayan, uban sa Espiritu Santo o pinaagi kang Hesukristo atong Ginoo ug manluluwas, giniyahan sa atong mahal nga inahan.